Miulbo ang sunog kaginang buntag sa usa sa mga yarda sa mga sakyanan dito sa Dakbayan sa Mandawi. Gisusi pang hinungdan na ni samong sunog na midanyo sa pipila ka mga second-hand vehicles. Ang report ni Nico Sirido. Alas 8:37 kaganihang buntag, nadawat sa Mandawi Fire ang alarma. Apektado ini ang usa ka warehouse sa may CP Batilier Street sa Barangay Umapad. Miulbo ang kayo sa yarda sa usa ka kompanya nga nagnegosyo og mga second-hand vehicles. Giingong nagsugod ang kayo sa dapit kun diin gibutang ang mga pisa sa sakyanan. Niadto higayuna, wala ang mga empleyado sa kompanya kay duna sila'y morning prayer. Ganiha, nabalaka po ng mga tao kay tungod sa tanaw lang ang dako. Niko ang kini man kung kini masunog ning mga parts sa masakyanan. Dili ka kita kayo kundi ang makita nimo ang dako kayo, kusog kayo nga aso. Tungod aning ligid, no? Naug daw sa sunog ang tulo ka mga sakyanan, usa ka mini dump truck, mini backhoe ug forklift. Partially burned usab ang usa ka multicab. Ingon man ang gamayng istruktura nga nagsilbing opisina. Padayon pa nga gisusi sa BFP ang hinungdan sa sunog. Investigation naman pero among namigitan awliya katong battery na napasagdan dito nakadamak lang sa mga ligid bitaw dito sa gilid na dapit sa 20 square meter nakapayag-payag dito. Giban-abanang moabot sa 650,000 pesos ang danyo sa sunog. Pasabot sa BFP, ingon ani kadako ang estimate gumikan sa mga sakyanan nga naugdaw. Wala na hinuilaing balay nga naapektuhan. Ang pisa na involved dito mga ligid, mga lingkuranan, mga bitaw, mga body parts sa sakyanan. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sireno, Balitang Bisdak.